man day gyapong abro. Abi na kong inigabot na kong Japan, daghag mga sakyanan, daghag mga balay, daghag mga building, pero mura man gyapon ig Pilipinas, oy. Daghan man gyapon mga kahoy-kahoy. Nabi-apoy lobi. Gusto na kay ko makauli sa akong pamilya. Kumusta na ka akong asawa? Kumusta na ka akong mga anak? Kumusta na ka ang among mga tindahan? Among mga hayop, kumusta na ka, no? Yun na pa. Tawagan ako si Mrs. Ania. Hawak eh. Hello, babe. Oh, babe. Kumusta naman mo diha, babe? Oh, pagkaon ko sa atong mga pato. Kumusta naman ka diha, babe? Oh, miss na kayo tika, babe. Oh, okay lang man ko dire. Gimingaw na kay ko ninyo, babe. Uy, mangumusta man ta ko ninyo ba? Kumusta naman yun mo diha tanan, uy? Babe, ang atong kuan ba, mangumusta man ta ako atong sari-sari store nato. Kumusta na atong sari-sari store? Ang atong sari-sari store? Wala na, babe. Grocery store na. Ha? Bongga, dako na lagi kayo gikatag, no? Ayun na pa, babe. Kumusta na to atong itoy, si Brownie? Kapag ikan ako ba, si Brownie? Katong itoy na to, kumusta na? Ha? Ang atong itoy nga si Brownie? Iro na, babe. Iro na. Uy, hindi ko giday si Brownie. Babe, ang atong payag. Payag-payag, rabaya to. Kumusta atong payag, babe? Wala na unsa? Ha? Ang atong payag? Wala na. Mansion na. Gibuin na siguro ka sa mga negosyo nato diha, babe. Yun na pa, babe. Kumusta na ang atong tubaan, babe? Sige kaya pagsungkit si Kuan, Junjun. Kumusta atong tubaan, babe? Atong tubaan? Beer house na. Si Junjun nga mananggiti. Waiter na. Uy! Kadato nagugiangat, babe. Babe, gimingaw yun ko sa akong bike ba? Kumusta na to akong bike diha, babe? Katong ipalit na to sa Gmall ba? Kumusta na ang akong bike? May problema, babe. Ang imong bike, Ducati na. Uy, Ducati na. Excited na ko muli, babe. Kaya mag-ride sa bisan asa. Pero, babe, kabalo ka, gimingaw na yung mayo ninyo. Labi na sa ato ang duha ka anak, babe. Ngayon na yung ko nila Junjun og ni Jinjin, babe. Kumusta na ang atong duha ka anak, babe? Na sila karon diha, babe. Kumusta na atong duha ka anak, babe? Good news, babe. Ang atong duha ka anak, pulo na. Pulo na. Pulo na. Ha? Unsay pulo na nga paggikan ako duha ra man na kabuk atong anak. Anong napulo naman na? Di ko kadawat aning pangitabuan eh. Isa ka oras ang mulabay. Pilipinas nako, ulat ako.